pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Excited ko nga mudala kaninyo sa mensahe sa Dios. Hallelujah. Itong kinabuhi, sugotag sa dili, ani kalibutan na iksukuan. Maoran yun ang atong trabaho, ang pagdahi, pagsimba nga ito sa ngalan sa Ginoo. No? Kaya maumani ang rason, pinagi siyang labod, no? Nasamad ang Diyos, napangos ang Diyos, aron mahimo kang gawas nun. Aron mahimo kang malipayon. Aron mahimo kang musimba o mahimo kang magdadayig nito sa Diyos. No? Mahimo kang magdadayig nito sa Ginoo. Hallelujah. So, nini ka kabutagon, igsoon, tugutin ko nga makahulam diha kaninyo sa inyong kasing-kasing, dulungok, no? Okay. Alam sa pagtahod sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, manindog ta. Ito ang lihon na itong balang sulatan diha sa Salmo 100. Salmo 100, versikulo 4, ngadto sa 5. Okay. Hallelujah. Ready na? Akong basahon. Hallelujah. Inayon ang pulong sa Ginoo. Sulod kamo sa iyang templo o pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan o dayga siya dito. Pasalamati o dayga siya. Ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Magambutas Ginoo. Amahan na mo nga langit nun, salamat kayo nining orasa. Salamat kayo Ginoo sa imong gugmang walay paglubad. Salamat sa padayon nimo nga pag-amping ug pag-atiman. Ginoo, amo kang giday, amo kang giila. Nginining orasa ni aka kauban namo karon. Ginoo, ang imong pulong mamuhat ni. Ang imong pulong hait ni kaysa espada duhay sulab. Unya maglagbas ni ngadto sa kinuuyok bahin sa among kasing-kasing. Amahan, amo kang giday, nining orasa, kining ubos nimo kalagad gamita. Gamita ingon nga usa sa imong bakba, mo ay imong manunudlo karon, tudlukan ko nimo. Ngani manulti ko sa imong pulong pinagi sa imong mando. Ipaluyo ko sa imong cross. Nga dili makita na ko kaugalingon kun dili ang imong giyong himaya. Maoy mudan-ag sa matag usa ka kinabuhi. Ako kang giila, nga ikaw ang Ginoo nga niha karon magasilyo sa among mga pagsimba. In Jesus name. Amen. Hallelujah. Now, mensahe karon nga ako magadadon kaninyo, stay grounded in gratitude. Stay grounded in gratitude. Word grounded, kuan siya mga kaigsonan. Kanang unsa mang posisyon na, unsa mang promosyon na, unsa man ang status sa imong kinabuhi, nga diin ikaw gipauswag, gipanalanginan, mitaas, ming improve, ming high-tech, no? Ming level up sa ino na to sa panginabuhi or sa mga butang na imong nadawat. Ino sa stay grounded. Kada bang magpabilin tag ubos, magpabilin tag maurang gihapon, magpasalamaton gihapon, stay grounded in gratitude. Gratitude word, magpasalamaton sa kagmay butang, mupasalamat siya bisan unsay estado siyang kinabuhi. Monay gratitude word, ang gratitude mga kaigsunan, gitawag din siya o kanabang gitawag siya o kanang non-judgmental nga tao. No? Kanabang unsa may imong gihawiran karon, unsa may imong naangkon karon, gagmay man, dagko man, daghan man panalangin nga imong naangkon, mao ra gihapon ang style, mao ra gihapon ang kinabuhi, magpasalamat gihapon sa Ginoo. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan, kung unsa may nakita niyo karon ni estado sa imong kinabuhi, nga mura kag ming taas-taas na, no? Kanabang dili kayo maayo kaniadto o panginabuhi, karon maayo na. Di ba? Kaniadto mura og makakaon man tuod og luyang sa silingan. Karon makakaon na gyud kaugalingong luyang. Di ba? Makakaon man tuod og ginamos, pero ang silingan mo nagpalit. Grabe no? Grabe. Pikihan yung kinas kinabuhi no? Ako lang yung
gimabaw-mabaw mga kaigsunan. Ako na rin gimabaw-mabaw mga kaigsunan. Yung sabi, stay grounded in gratitude. No? Tanawon ko na ito ng grounded diha. O tanawon ko na ito ng gratitude din ha. Sa atong kinabuhi mga kaigsunan, baoni ang gusto mahitabo sa Ginoo. Ang gusto mahitabo sa Ginoo nga kanang stay grounded, magpabilin kang ubos o magpabilin kang kanunay, bubusog yun. Kana ba? Bisag, hinguman na, kanarbaho na, nahimo ng dato, o nagyapon kinabuhi. Kana ba? Nagyapon, ubos gihapon. Ha? Dili, mahambugiro. Kung sakit-sakit paminaw, na? Dili mausap or dili gyud mahimong hambugiro. Mao na siya. Ingon ang bolong sa Ginoo din ingon siya dito, sulod ka mo sa iyang templo o pasalamati siya dito. Ang rason ko no nga tao di ay nga magpabilin nga stay grounded diha sa gratitude nga kinabuhi. Kinahanglan nga musulod siya ngadto sa templo, meaning musimba siya gihapon. Musimba pa gihapon. Dili pa kabalo nga mubiya kadto sa Ginoo, no? Dili pa mubulag sa Ginoo, kundi sa sulod ka mo sa iyang templo o pasalamati siya dito. Ang buhaton dahil sa usa ka tawo nga doon na siya gratitude, doon na siya nindot nga kinaiya o kinabuhi, musulod siya ngadto sa templo, dayon iyang pasalamatan ang iyang Dios. Amo na rason nga musimba ta, muduol ta sa Ginoo. Dili kay musimba para attendance, dili musimba tungod kay unsa man nagpasalamat o magpasalamat ngadto sa Dios. Okay, ingon sa dinhi, aduna ko'y pangutana mga kaigsuonan. Ingon sa dinhi, let us think about 5 persons, things, or events. Pag una-una kunog 5 katawo, nga imo siyang pasalamatan, o gano'ng magpasalamat ka niya? Ingon sa dinhi, things that we grateful for. Why we are thankful for them. Pag una-una ko no, kamo ko na isulti be. Una-una ko no 5 katawo nga nakit-an nimo, palibot nimo. Una-una kinsa man ato pasalamatan arito sa 5 persons. Number 1, Dios. Ginoo. Actually, dili siya person nga tawo. Pero nagpakatawo siya, nahimo siyang 5, nahimo siyang usa sa mga persona nga rin nagluwas nimo, nagpakamatay nimo, nagrescue nimo, aron ka mabuhi, aron ka maluwas, aron ka mabago, aron ka maingon anak, ma-born, no? Mahimot ang tao. Ikaduha, kung saan? Ginikanan, no? Salamat is Ginoo, no? Ikatulo, kung saan? Pastor, anak. Dili siguro. Are ta sa mga siguro ta sa mga events, no? So, magtutudlo, kanang dunay pastor, dunay magtutudlo basta maturan. No, usa na ang atong teacher. Di ba? Kisa may nagpasalamat niya, ang anak kay magtutudlo nga maayo, manglabay chok. Laki. Kay ka labayon, di kami ngunana karon. Di ba? Anay malabay mo ron kay mahimo mong kong invest na yun. No? Thanks, unsa man, mga thanks, mga kaigsunan. Thanks, mga kaigsunan. Unsa man, mga thanks. Tagay ko ninyo. Unsay daan ang mga butang na imong nagkatalay ka magpasalamat, imong balay. Kanang imong kaldero. Mga bugas, kalaha, kwarta. Saban, naghanda siguro. 5 naman na ito Unang-una, itong balay. Ikaduha, atong sakyanan. Ikatulo, atong hindaanan. Maini mo pagkatulog sa una. Sakit kayo ang likod. Karon, humil-humil na. Di ba?
asa na pasalamatan nato ang Dios? Tubig. Sa una, kabo lang ta atong banga, di ba? Kabo lang tas banga. Karon, sama. Hay, tuslo ko na or anao na, dahil brihan na. Di ba? Papasalamat na, tubig. Di ba? So may mga things na itong makitaan. Ha? Toothbrush. Makainom mo break, mga rin. Nakainom kang book ng tubig. Di ba? Ha? Ayaw po niyo klaro na yung kahit tinunanay naman ang inyo, ha? Tinunanay naman ang inyo, ha? Ate para! Tinuon bitaw na. Extension ba? Juice! No? Unsa man mga events, mga kaigsunan? Mga events, unsa man? Birthday! Natuhan na to! Kasal! Unsa ba? Unsay mga things? Nag-auyap? Natawhan sa imong anak or birthday. Nataw, kasal, natawhan sa imong anak, birthday. Sa ba? Kada ningabot ka o saan? 50 wedding anniversary. Kasal, no? Yan. Ningabot ka 23, ningabot ka 25, ningabot ka o 30. Pasalamatan na to ang Diyos, anak. Mga events, mga kaigsonan. Hapit na ka magkasal. Doon lagi ito. Praise the Lord. Dito. Salamat na sa Ginoo. Okay, mo na mga person, things, or events, mga kaigsonan. Now, mo na usa nga itong lantawan nga kinahanglan na himo kang stay grounded in gratitude. Kaya bang, abot pasabot ng anak, imo na siyang tanawon, imo ning pasalamatan, aron magpabilin ng ihapon ka, aning nga way, anak na tulay, anak na dalan. Kaya di na gani ka kabalo mulingi anak, di na gani ka kabalo mo pasalamat anang mga ginikanan nimo, di na gani ka mingon nga, salamat kayo maha. Pag mangayo imong mama kwarta, may kwarta, ay nausap mo ka, sige pa kang pangayo. Yun sa man nimo ng 50 pesos, ay ka ng 50 pesos, iniglibot anak, hulot pinadayon. Dapo kay 100 ay kay 1,000 tagay. Basi mo surusuroy na imong mama atong rugkita. Pero senior citizen ayon na po sa suruyo kay madakpan na dito. Okay, palitan na lang. No? Palitan na lang Pampers. Pampers ba? Diaper day. Akong mama kung palitin ko yung Pampers ani sa una. No? Pero salamat ko sa Ginoo kaya nakapalit ako diyan pero kapalos-palos sa gamay ba? Kapalos-palos sa gamay. Palit ako Pampers, di naman dahil pwede. Diyan pero naman dahil. Okay, now, hindi nga kapuntagon ng kaigsunan dahil tulo ka mga butang mga kaigsunan, tuloy isa din, how do we develop an attitude of or gratitude? Okay? Usaon ko na ito pag-develop ang kinaiya sa pagkamakasalamaton. Number one, unang butang, nini nga kabuntagon, ninyo sa dinig. The term grounded is used to describe a person who is sensible and has a good understanding of what is truly important in life. No? Ang grounded down word, gigamit ni siya mga kaigsunan, usa ka pag-describe sa usa ka tao nga ming sensible. Usay sensible. Sensible has a good understanding of what are truly important in life. Unsa kuno ka importansya, gigamit ang grounded yung word pag-describe sa usa ka tao unsa ka importante ang imong kinabuhi. Unsa ka importante ang atong kinabuhi. Mo bitaw nang do not a word of thanksgiving, pagpasalamat every year. Nga naman, kay kung kana siya nga paagi, mahimuot ang Dios. Malipay ang Dios sa imong kinabuhi. But masabot, nga kung doon na gani kay pagpasalamatan o mapasalamaton nga kinabuhi, maunay gusto mahitabo sa Dios diha nimo. Maunay gibuhat ni Salmista David, nga ang iyang kinabuhi, luyo sa paghilak-hilak, luyo sa iyang pagligid-ligid ng
mga pag-ampo. Wala siya mubulag sa Ginoo. Wala siya mubiya sa Ginoo. Bisan og daghan nga mga pagsulay. Sa atong kinabuhi pod, kung nabatian nimo, nabantayan nimo, nga ang imong kinabuhi, gipauswag, hinay-hinay, ngadtos Ginoo, angay pod kang magpasalamat o stay grounded diha sa gratitude diha sa Ginoo. Paspas mo di kayo, akong isulti ninyo karon. Pero ang langkob na ining tanan, kinahanglan mahimo tang mapasalamaton. How do we develop the attitude of gratitude? Usa sa mga butang nga atong mapasalamatan, ingon ang John 3:27. Ingon sa din to describe important in life. One way to keep us grounded in gratitude is to acknowledge. So word acknowledge. I-acknowledge mo itong sa iba, diskubrihan mo ba? Imo bang salamatan ba? Hello? Ha? Malipay. Gagmay ng butang, i-acknowledge mo. Wow! Dito. Maoran eh. Ano ba? Tagaan kang toothbrush. Grabe. Mura maglaro na kayo. Tagaan kang sabon. Laro na naging tayo dito. Tagaan kang shampoo. Laro na naging kayo. Dahil masakitan bitaw, tagaan na yun tagaan na yung dautan ng mga meaning ba? Tagaan tawas. Ibog ilo. Tagaan ng sabon. Usa mo po, hindi ko. Tagang shampoo, usa mo po. Wala yun ka, panyampo. Alam bitaw, tagaan ba? Dili bitaw sensitibo, dili bitaw i-acknowledge sa mga panghitabo siyang kinabuhi. Abi niyo yung isunod, ako, gamay ra kayo ko, o kanang kalipay. Ino na. Tagaan ko ni mong manok na nilatan gikan si mong birthday, makahilang na ko ano. Gamay ra kayo mong kalipay, oy. Muna tinuod. Lagi, muanagan ko sa iyong birthday, din nabi ito kay gilain dito nga, para nako. Makaanag ko. Ay ko nagmahin nga ko. Pero muabot ka ko dito, nga mabalo ko mo. Asa mo di kang pastoran eh? Maulaw ko. Lagi, maulaw ka. Kaya nagunahuna sila, nga kung sa'yo ipakaon mo, nagpakot na lang ko ng ani. Ito, pero, pag-abot dito na ako, dahil mo gusto mo? Lambi akin yung mahimo kang pare lagi. Tinuod bitaw na, malipay ko, gabay na tayong butang, gabay na kayo na, nakamay na kang manok. Kapalit mo ko ang akong gikaw, pero buta ko ipasabot mo na kitsunan, i-acknowledge na na. Ako nang kung saman, i-acknowledge, tungod kay, nakita na po nga, nag-import ka. Nakita na po nga, imo kong gitagang espesyal. Amin ba? Tagaan ka ng may mutang, pasalamatin din ng Diyos. Salamat kayo niya. Salamat. Tagaan kang cellphone. Salamat kayo sa cellphone. Tagaan kang SIM card, sa di ka malipay. SIM card ba? SIM card o. Manghatag ko doon yung SIM card. Taksang SIM card na. Saan? Gamit na naman niya akong kapasok. Wala akong tagabalong mawala din yung cellphone. Hindi na kayo SIM card. Nagpalit din mo, hindi na ka magpalit yung SIM card lain. Dito, gagmay mo tang kinahanglan mo pasalamatan. Ikaw sa day, gratitude is to acknowledge whatever we receive. Ang saying, how to develop it? Attitude of gratitude, kinahanglan ko na mo, acknowledge ka whatever we receive. Bisan ko na kung sa imong madawa, i-acknowledge na to. Amen! Pastor, ganun itulungan mo minimo na, pasabot ba, wak meaning acknowledge? Doon na gini mga simple message sa Ginoo nga ipadala din simple na magwawali, simple na wali. Ako, simple na maging kayo kumawali. I-acknowledge niyo. Na yung mga tao, hindi ba? Diyan na likod. Ha? Diyan na likod. Di, nara, okay na niyo. Kinle. Hindi ba yan na? Di manibugal-bugal ito tinuod man din hitabo. Hindi na yan liba. Di lang ako isulti kung simungalan ka niya ito diha. Hindi na karon. Okay. Yes, hindi. Gidas magkaniya, auto. Ay, buka ka sa amin. Sa mirror, long
katawa. Buhi. Dapat, doon natin gratitude, magpasalamaton. I-acknowledge mo, Lord, imo kitong tanan. Imo kitong trabaho. Di kayo ka. Gahin ko. Gahin ko, dili ko. Dili na sa kagahin, yan na to. Nabisa magmadamagan kag bay papangos, magani. Di ba? Agi kag gaat, agi kag mga barik, sama ang ganin na. Kana pong madas maganin ka. O, ano yan, di man mo karelita ng gaat o barik. Manatili sa inyo ha, tukod na sa mua. Pero buta ko ipasabot mga kaigsunan sa tanang mga paghitabo sa kinabuhi kinahanglan maaknali sa Diyos. Joy and sorrow. Dahil mga pagsulay, doon ay kalipay. Yes! Thank you Lord! Thank you Lord! Tugod mo muna sa akong kamay. Ano na yun, no? Tugod mo muna sa prosperity and poverty. Nagbauswagon, mapasalamat sa Ginoo. Huwag na apoy mga pagsulay ng white bugas, pasalamat niyo po ang Ginoo. Huwag kagutom, pasalamat yung Ginoo. Kay luyuan na, makakaon na kang Jollibee. Inomdom ko sa kong anak, sa kaibig, padlumig, lingkunan. Gigutom na niya siya, pamahaw mo to, buntag. Ana siya, lah, yaw man na kayo nini ko samis. So, sikat mo na kayo ko samis. Nanaman na yung makdo. Ano siya? Nanaman na yung makdo, ano ko samis niya eh. Nagpadungog-dungog na siya, kay parang palit kong pagkaon. Ana niya, agi mong kong Jollibee. Sa Jollibee dito. Sunod, chowking man siya. Chowking yun o. Nagpadungog-dungog siya, na makahaon siya atong mga tindahan na. Ikaw ato ta sunahan. Pagkabot ta sunahan, kaya na may drive-thru dito nga Jollibee, dito minsan. Ini. Dili po. Dako kay sa tingog. Dili tagyo. Dili way tao. Pag uli na din nga siya. Anak ko, magdo kay sikat na kayo, gutom na ko kaayo. Gigutom na di ay siya. No, the poverty, prosperity, atong hibaluan nga di all came from the source. One source. God. Okay? Kinahanglan ko na ingon si John replied, no one can receive anything unless God gives it from heaven. Sa gisulti nila, Juan Kapitulo 3, versikulo 27. Gisulti mga kaigsuonan nga, binisaya, na wala ko na yung usap na tao nga makareceive, makadawat, unless, kung kini, gikan Diyos sa Diyos, ang Diyos man yung naghatag gikan sa langit. No? Mauna yung usap na paagi mga kaigsuonan, triumphs or trials, joy or sorrow, prosperity and poverty, all came from the one source, God. No, ato may baluan, nga kanang tanan, di ka na sa usa ka source, ang Diyos ra. No, wala kung sa imong na-receive karon, kinahanglan na doon natin stay grounded in gratitude. Amen! Kung sa imong na-receive karon, nakasakyanan, nakaibalay, nakainindot kayong hingdaanan, nakainindot kayong tuslokon lang nga mag-agasin ng tubig. Hallelujah! Ikaduha. Wala niyo na-upload itong John 3:27? Ay, aprihan mo na, basahan mo na, binisaya. In English mo niya ako, ha? Si Juan mitubag, walay tao nga makaupot o dili o bisan unsa gawas ko nihatag kini sa Dios kaniya. Kana nang imong nahuptan karon, ihatag din na sa Dios. Amen. Unsa may imong gihuptan karon? Sa ballpen naman ni pastor, papel, dili. Kana bang imong giposisyonan nga mga property? Kanang imong giposisyonan nga mga sakyanan? Kanang imong iposisyonan nga balay o kanang kinabuhi kalawasan imong naambon karon usa na og gikan na sa Dios. Amen. Namo na kanina angay ka magpasalamat kadto sa Ginoo. Lord, salamat kay kinabuhi. Imong giluwas, imong gibago, imong gihatagan og kinabuhi. Nabuhi pa karon, makapangalagan pa ko sa Ginoo. Abi ninyo mga kaigsunan, ako testimony atong iagi naigo magud din hingo kanang kahoy no. Agahit ko kayo, makanang kanabang palwa sa lubi, palwa sa saging. Gahi yung kainin natay Ginoo. No? Gahi kainin natay Ginoo. Nga naman, sa ngalan sa Ginoo, short prayer. Lord, salamat nga imo kong gibantayan. Gahapon na po mga kaigsunan. Gahapon na po. Nag-spray ko gahapon o kanang malatayon ba? Sa akong dagat, sa akong kahoy. Sprayhan ako dito. Sige kong bomba, wag man mo gawas. Kung gaano man may mugawas aning spray ha, maayo ramon tani. Naadi ay
na abre, o ka na bang ning tabon ba itong nosol, host yun, dito sa ilalong. Akong gitangtang, kumabumba na ko, ang gimutulo. Sa may nakaon na ning mata nito, mulit-lit yun. Yanan ako ang buhok ba? O di arag, di ayo. Iatubang yun na ako sa kong naong. Kaya isa ko maglantaw ka mag-anak. Di, ulit-lit yun ta. Adi arag. Sa kalipay na ko, nga nakakita ko nga naay nag-ali dito, akong gikulkog dito sa toko. Wa ko kabantay. Huwag kauban, Lord. Huwag kauban dito ba? Nakatong sulod ato, tambal na. Medisina na. Di, gikulkog na ko. Sidlit itong hangin dito sa sulod sa sprayer. Sidlit sa kong naong. Pitok-pitok ang mata sa ulang ay. Alang kayo, God. Jesus name. Anak ko, wakman yun. Di, wak mo'y dalang tubig. Nahinay kong lakaw dito sa tubig nga. Tubig sa dagat. Apa may sobra, ilampos ako dito. Halang naman kaayo noon. Tubig mo sa dagat ang ginilampos. Ning samot. Nami na nag-cellphone lagi. Bisa gapiyong ang mata, kakuot sa cellphone. Napay password. Ano ba ko? Kaming timing sa password, gigapiyong ko lagi. Na, buka lang gamay. Hati ko din yung tubig, ilamos, kinaigo ko mata. Ay, go yun! Ako mata! Igo yun talaga. Ako na ako. Huwag pang ganila pa itong akong sinina nga gipurong na ko kanang gimas pa na. Kapal ito. Mayo ang taga-pisil. Katapang lagi ito ng pisil. Ako ganala niya. Huwag may di para. Makita naman itong klaro pa magkaya din. Basta adlaw lang. Kaya di lamang mga litra-litra hindi maklaro. Kaya daan iguay yung problema. Hallelujah. Salamat mo sa Ginoo. Lord, Jesus name, di ko mabuta. Sinabi ka mabuta ka. Karong saan man ako magwali, ating. Di masugo ni lain. Di. Ako na. Ada na yun. Ikira yun. Niin ko, likod-likod ko dito. Sige ko, sablik-sablik tubig sa dagat, sa kunaw. Ulian mo ko. Wow. Palakpakan na to ang Diyos. Hallelujah. Pagkabot, MJ, na. Ulian ang ulam. Ay. Ulian ang ulam. Wala na naigaw sa simbos. Halang kayo ng malatayon. Sulayi ganin ninyo. Sulayi. Pisik-pisik lang doon. Ano lang? Sulay naman ako. Layi lang. Ano mo? Lati. Bitaw. Halang sa ngatanan. Abang yung suraya. Hato na hapon. Wak ko nang hinaw. Wak ko nang ibuha. Wala tanan. Ako una-una. Saan ko hapon na nasdoy-doy mo aswat po na ako. Paglitan ko yapan manggaling. Nasdoy-doy na ako kahit lawas. Ngayon, ingapas po na akong sa kasawa dito. Inganto po siya. Balon din rin kaon din rin spaghetti. Kaon din rin kwan. Kaon ko dito. Bayo. Pati spaghetti man ako ulit. Mora. Pero ako nabantayan mga kaigso na naay puy-puy akong kamot. Direk. Sa tinigbas ni. Sa tinigbas ni. Pero, ulian ako. Wag yun, no action. Mata na ko ng buntag. Lord, salamat kay Ginoo na mata ko. Wag yun, sambol. Bisan gamay akong mata. Pero ako yung nabantayan, nga naag yun, igo sa tambal, medisina akong mata kapon. Igo yun. Igo yun. Pero giayo ko sa Ginoo. Giayo ko sa Ginoo. Giayo ko sa Ginoo. Ngunit akong Diyos. Kintuon ko sa Ginoo mga milagro, pasinatiyon ko mga milagro, para mahimo kong testimony nga suman. Pero wag ko mingon nimong sunduga, ha? Sulay lang. Ikaw, ay mo sulay yun. Malatayon, tambal na o mga ulod, mga insekto. Oh, pero di na ito para makapatay tao. No? Salamat po sa Ginoo. Oh, kana siya nagpaila na. Okay? Number 2, isa din yung
practice mindfulness. Practice mindfulness. Ingon ang pulong sa Ginoo, Salmo 103, versikulo 2 o 3. Practice mindfulness. Sige, baliho ko. Daigang Ginoo akong kalago, kayaw kalimti at iyang pagkamaluluyod. Ipasaylo niya ang tanan kong mga sala o iayo niya ang tanan kong mga balagyan. Oh, so mo ni pamaagis Ginoo. Ang pamaagis Ginoo sa nini practice mindfulness. Mindfulness word ang sa kapaagi ni siya nga daw gitawag siya og non-judgmental. So ang mindfulness kanunay ni siyang magunahuna. O naa siguro mo nila nasabtan sa mindfulness basta kay maoran ni ako kaya maabot. Ang mindfulness sige siya una-una. Ibig siya be aware of even the ordinary things. Ang mindfulness kuno nga tao kanunay siya aware sa mga ordinary things. Ordinary things na makita ni mo pag silang sa adlaw, ni ka Lord, salamat Ginoo nga nay adlaw. Ang uban po bingo nga, hindi ta kayo, may tanay ulan. Pag nagsigig ulan po, bingo mo, kanusa ka mo dami ulan, ano? Kalibog kayo mo. Katong mga nang gimong gama, ulan kayo, kanusa ka ni. Katong nang gimong gama mga patire, kami po na nagsigig, ati at nga mo ang agyanan nito, mapitila po ka, kanusa ka ni mag-init. Tukma ta. Karon wala init, ugma wala init. No, digit mo agree ana kay nag-init niya. Isip, wala ni pastor, sayo biya ka pastor. Bigo gingnan ako rin kung mga batanon ba. Kung nadayon tong 5 gahapon, karon 6 siya. Naadi na adlaw din madayon. Una sa magbawa ko kay nito. Sayang ito. Siguro practice mindfulness. Be aware of even the ordinary things such as sunshine in the morning. Kinahanglan ko naman pasalamat ka ng pagsilang sa adlaw. Lord, salamat kini silang adlaw. Salamat kino sa limpyong tubig, clean water, nutritious food. Salamat kino sa mga pagkaon na akong gikaon karon nga kini makapalig-on ako. Right to work. Kada bitaw ning biyahe ka, ngabot kasi mong biyahean, ngabot kasi mong trabahoan, gikan kasi mong trabahoan, ngabot kasi mong balay. Lord, salamat kino nakaabot ko. Nakaabot ito. Iyon ko ng TV, padala ko balita. Wah, yan, salamat sa Ginoo. Kapag butang ba, salamatan ng Ginoo ba, mo na gitawag kong practice mindfulness. Napasahiro ka, itagaan ka, dagang pasahiro, salamat yung Ginoo. Nangidahas ka, dagang ka nakita ginason. Asa po ni mga ginason? Ani, pagyaw niyong sulay, di ba huwag kayo kuha? Pasalamati ang Diyos sa mga damay, ordinary things. Salamati ang Ginoo sa gagawin butang. Ordinary things. Gano'n ako rin gisulti para mahimutang mabaw, parehas na ta. Ako mga kaisonan, nalipay kayo gagawin butang. Nalipay kayo gagawin butang. Kita na kayo ko sa kung saging iturok, nagitanong, nagamay pa kayo, hala, iturok na. Wala na mo nga. Lubi nga mo pa pagtanong, maubad nga, oy, ayaw magtanong, anak sis, kay mamuliki na. May gani ng muliki. Bulik-bulik. Bulik-bulik, may ginang laki kay bulik-bulik. Oo. Basta kayo natay prayer, mga kaisonan. Ako, pagtubo sa lubi, hindi ko, kine, munga gini. Anak, yan. Positibo ka, di ba? Huwag yun tanong, durian, tanong kay prutas, kine, may ilang mamunga. Ay, malagi tanong na, utlan na na. Bunga yun na. Mga na yung mga tao nga, nag-practice ka na sa mindfulness. Okay? So, right to work, family to love. Salamatan na doon din ang Diyos at ang pamilya. No friends. Kaya yung catch up ng mga pamilya ni mo, yung mga friends. Salamatan na to din ah. No? Comfortable bed to sleep in. Salamatan itong Diyos, ano nga itong gwapo kayong hidaanan. Di ba? Ako mga kaisonan, pahigdan ako sa mong balay, tulog dayon. Tulog dayon. Count! Pasalamatan itong Diyos. Count our blessings. Ipon ka na ito kada adlaw. Amen. Mao na gitawag og practice mindfulness. Mag-ihap ka sa panalangin nga imong nadawat. Gikan karon ugma sunod adlaw ipa kanunay. Amen. Picture them in our mind and feel the gratitude in our heart. We can make a list or keep a gratitude journal.
Nanglan ko no, kung nakakay mahimong sulato nimo kada adlaw dito ko kusamis. Nakapalit ko dito brato kaayong bras. Dito ko kusamis, nakapalit ko og nindot kaayo nga para ballpen nga isulat. Gagmayng butang ko salamati ang Dios. Amen. Okay. Okay, so then, let us that I am praise the Lord may never forget the good things He does for me. Kinahanglan ko no nga dili gyud nato never forget. Dili nato kalimtan ang mga maayong butang nga gibuhat sa Dios, gihatag sa Dios diha nimo. Amen. Hallelujah. Nganong ako ni practice in English mga kaigsoonan. Natingala siguro mo nga masigi ko practice kung basag in English. Ngano? Akong gi-exercise mga kaigsoonan. Abi ninyo, kada Biyernes, Lunes, Miyerkules, Biyernes, to akong suko. Ang akong mga atubang dito, mga dagko kay mga opisyal, mga colonel, mga lieutenant, mga kapitan. At to ko dito, manang in English kung basa, mag-advance daan, mag-isip. Kumpa, kurug-kurug ko kanunay. Kunya invite na po kong First Valley, na anak ko in English, inagmay. Oh, invite ko og Des, na anak ko in English, inagmay. Oh, na Thanksgiving ba? Oh, invite ko First Valley, awa na. In English ako. Ay, sasin. Pwede pa kayo. Number 3, katulo, katapusan. Rejoice expectation and increase appreciation. Okay? Yung sa dinig, never forget the good things for God has given to you. Okay. Ikatulo. Okay. Rejoice expectation and increase appreciation. Hallelujah. Dara. Isa po no? Rejoice expectation and increase appreciation. Usahay bitaw, mag-expectar kag dagko kayo. Like example, kanang imong atuan, mayuhon kayo na. Di ba? Mayuhon kayo na maghihatakon bagyo na. Na isa kung sa imong makita dito, ihatag yun, bisa mga bulang dito, mahalong laki, na mga panda dito, ihatag abot dito, 0. Nag-expect kag mayo kayo, nag-expect kag mabutan kito siya, mayon kito siya, abot mo dito. Hello. Gamugot. Inog maayohon. Di ba? Yung said, rejoice expectation. I-rejoice ko na nato, ubos-ubusan ba? Dili kay mag-expectate na dagko kay butang. Para nigi ka niya. Taghaan, gagbulang panda. Mga nalitag, gadlagaw na gano'n. Bulang, meron mga binaka, magbuhat kayo. Ano di ka? Katugay bulang, anak. Nanay mga banda nga. Dagko na kayo. Ito kung lingkuran kita kung mga banda. Natagda naman puguan yung mga babae ron. Banda-banda na. Kita mo kung banda nito sa ligagaw. So picture ni. Ikaw, tagaan kuhan. Dawat yung ko na yun. Wag yun, nagtingo. Dagko kay bulat. Kinahanglan, dili na ka mag-expect of labaw sa inyo na una. No? Yung sabi ni, rejoice expectation, and increase appreciation. Kung sabi, i-increase mo. Ang kanabang, maayuhon kay kabutan ka. Salamat ka ayuha. Salamat ka ay sa inyo. I-appreciate mo, katong mga maayong butang na gibuhat niya. Pananita, nitabang ka din eh. Nilimpyo ka din eh. Nanghatag ka din eh. Ningamot ka din eh. Nanglimpyo ka din eh. Nanamupo ka bulag niya. Salamat ninyo. Nisimba ka. Salamat kayo ninyo. Kasi kayo daghan mong tao mo simba dire. Pero wala ka. Asan yung matawanan na wag slide naman siguro. Rapture mo ka. Ako naman kayo nabilin na eh. Pero salamat ninyong tanan, no? Gabisag mo na nila yung hinalihan, naanag ihapon mo. Apon ang i-appreciate mga kaisonan. No, ingon ang Piros, Uno, Tesalonica 5, 16 at 17. Mo niya gusto maintabos, Ginoo. Ingon sa din, rejoice expectation and increase appreciation. Appreciate everything, even our challenges. God sends us some people as gifts. Ang Diyos ko na magpadala mga tao, kinahanglan i-appreciate na to, kanang mga tao maning adto si mong balay, nagkitabang nimo, nabi tayo mga sitwasyon dito sa kinabuhi mga kaigsunan, biyahe ka, dili,
Nadilatang imong biyahe. Di na yung kaabot ani ron. Usa mo din bihian niyo eh. Ayaw pa kasuko. Kay kanang all things work together for good. Ayaw pa kasuko anang sitwasyon na kay basig madisgrasya ng imong sakyanan adtong orasa. Dayon ang delay na gamay. Salamat sa Ginoo. Kami uta sunod adto. Nabitaw no? Nabantay mo, naigibami, naigipusil, makakitaw kami. Salamat sa Ginoo nga nadili ka gamay. Sa gagmayng butang, kinahanglan kabalutan magpasalamat sa Diyos. Amen? Ha? Kinahanglan nga, i-reduce ni mo ang expectation. Mag-expectar ka nga, balik ko kabot, usang oras sa gina, medyo oras sa gina, na mabihayan naman kita. Ako mga kaigsunan, mubiyahe ko gikan din medyo oras na gina ko nandagan. No? Pero, mo-advance allowance ko gamay, kay basin o madili sa dalan. No? Inaana nga paagi. Ayaw pag punto-punto, ayaw pag ultima ora, moabot ka, muling orasa. Kay kanang mga inaana nga mga sitwasyon, doon ay mga dili usahay. Dili ka kabalo sa dalan. Dili na to control. Pero matod pa din i-reduce ko na ang imong expectation, increase appreciation. Dili to sa word appreciation. No? Pag-appreciate ko, no? Appreciate in even our challenges. No? Bisan kung may mga challenges sa kinabuhi, i-appreciate mo. Sige, Lord. Kini challenge ang nagana. Ano na pagsulay dito mo? Ay bugas, kay kwarta, o kay sudan, i-challenge mo na sa kinabuhi para mausap na mo ka sa Ginoo. No? Pagdagan po kay kwarta, challenge niya po na sa Ginoo. Dili ka mabulang sa Ginoo. Lord, dagan kay ko kwarta Ginoo. Dagan kay ko kwarta Ginoo din. Dili ko mabulang Ginoo. Challenge mo na sa Ginoo. Di ba? Hindi po kapiyalan sa Ginoo anak, di ka na challenge. Kanang ang Dios pagpadalag mga tao nimo. For example, nagubaan ka, padala na sa Ginoo diha nga tao, muayo nimo, mutabang nimo. Kabantay mo, kana bitaw na itulurunon nga system. Kana ba na itulurunon? Ako mga kaigsunan, kadaghan ko ana nga panghitabo. No? Kami mo sa una, amo sakyanan sa una puros tulod. Kada rato tulod. Dito kog liti, ang among sakyanan i-parking namo sa dulugon nga paagi, pangilan lang. Ikambyo, pangilan. Kay mayroon na ito akong ugangan. Ayaw parking, ayaw palungan ng sakyanan, basta patan. Kaya idulog-dulog kamay. Dulog. Pag dulog, sige, tulod. Andar ito. Ang among starter, nasa lubot. Wala sa makina. Nasa lubot. Ihandos, usap ang mudagan. I-appreciate yapon. Salamat ko sa Ginoo nga. At na tayo, sitwasyon sa kinabuhi, na ginapiyalan ako sa Ginoo. Tulo na kasakyanan, gipiyan sa Ginoo na po. Gikan Volkswagen, Pajero, auto, sunod, ba't ko na po? Salamat sa Ginoo. Lami kayo. No, mag-expectar ka, ay lang pag-i-reduce na kayo ng expectation na ako. Nga, karoon lagi yung bulan na, ibutang, ihatag. Ako nang i-reduce gamay. Atong tutong Enero, ano mo na yun? I-reduce ako gamay. Kasi Pebrero. Nagsabot na mo? Nagsabot-sabot na mo to. Ito. Di lang mo ito ka sinuod. Ay mo na tinuod yun. Ang akong Diyos sa kabalo sa unsay akong needs. Nanawag na pag ginagawa. Pastor, kabalo ang Ginoo sa unsay imong panginahanglan. Is your will. Wow. Ang ato na yung simbahan sa Orqueta, nanakoy kaming tambak, no? Kaming tambak. 4,900 ang usa ka load 10 cubic. 4,900 ang kada tambak sa bato. So, patambakan na to by next week siguro, patambakan na to mga pila ka mga load. Para makatubod na kita, daghan na kayo ang mga tao dito sa Orqueta. Daghan na kayo manimba, no? Muna nga, salamat kayo sa Ginoo sa inyong tabang, no? Ayaw mo kapuol, pagtabang sa Ginoo, kay ganita ng trabaho sa Ginoo. So, manginawag ko mga kaiso na inyo sa dinig, always be joyful. Ingon ang pulos Ginoo, never stop praying. Dayon, be thankful in all circumstances, for this is God's will for you and who belong to Christ Jesus. Nindong teksoon, ang Diyos, nalipay, stay grounded in gratitude. Hindi ka kabuntagon, stay grounded in gratitude. Amen? Balikon na po, ang kinabuhi soon, nga bisan pag unsa ka uswagon, unsa ka kadagaya karon, stay grounded gihapon. Okay? Stay kaubos gihapon. Dayon, kinahanglan kaduna tay practice mindfulness. Salamat kag sa inaan nimo, comfortable nga mga bata utang.
imong work. At salamatin Ginoo. Dayon reduce expectation, increase appreciation. I-appreciate nako nga tudluan pa din ko more sa Ginoo. I-appreciate nako nga ang Dios nga nagagamit sa akong kinabuhi, Dios nga buhi. Dios nga matinud-anon. Hallelujah. So dili nga kamuntagon igsoon usa sa mga butang na ato magatunan. Na ano sa man ang imong ma-receive karon, ibha ang panalangin sa Diyos. Ibha. Hallelujah. Magampo na lang. Magampo na ako. Ayun. Anang mga taos gawas. Hallelujah. Thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord, your wisdom, knowledge, understanding. Thank you, Lord, sa imong word na imong kita karon nga mahimo mi Ginoo nga always be joyful. Nga dili gyud mi maundang adunay mi kanunay nga gitawag og intimacy. Every day, night, nga diin kami imong gamit Ginoo imong ibuhi. Puslan akong kinabuhi. Salamatan ang kanamo, Lord Jesus. Nanining oras sa dawat ka sa mga pag-ampo. Hallelujah. Lord, ingon nga imong alagad. Ako ning i-release karon ng mga panalangin ngadto sa imong mga katawhan in the mighty name of Jesus. Spiritual blessing, financial blessing, emotional blessing, mental blessing. Lord, kini mahitabok karon sa pangalan ni Jesus nga Nazaret man. Ang matag usa Ginoo makadawat, makaangkon, makaangkon sa pabor gikan kanimo. Salamat Lord, ang imong panalangin mo sisig, mo presence Lord, mo surrounds Lord, ang imong panalangin mo overflow, mo overtake ngadto sa imong mga katawan in the mighty name of Jesus. Lord, gikan sa batang gamay ngadto sa labing hamtong nining orasa, makaangkon, makasalod, makadawat sa imong pabor in the mighty name of Jesus. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Dalagon, palakpakan itong Ginoo.